Hello, mayong hapon mga ka-listeners. O hapon na gid pud ron. Ang ganina udtong to, karon hapon na. So karon na pud akong i-upload ang part 4 na, no? Part 4 sa Matagtakdol. So kini sa lang ako ang kuan ron, giya naman na mo upload ang mga part, no? Kay para makaapas na ta sa part 11. Pero kitong nakapaminaw na, no? Sige, namin nag-comment nga paspas si idol. Binalik naman eh, ano? So pwede di na mo maminaw, no? Kung katong nakapaminaw na, no? Kay balo ko ang inyong giat nga ang part 11, no? Depende sa amo tama nakapaminaw sa atong Pikas channel, no? So kung nakapaminaw na mo, pwede di na mo mubalik og paminaw kay aron di mausik inyong load. Usik gani akong load kamo no? So kung nakapaminaw na mo ay nalang mo pag usik og load og paminaw, no? Pero sa uban siyempre balikon yun ako nag-upload mga ka-listeners kay daghan man ang wala pa kapaminaw aning mahapon. Di man kay katong kamura nga nakapaminaw na sa Pikas channel ang ako ang di papaminaw daghan man ang mga bag-o pang listener mo na nga isugod yun ako sa part 1. So maabot na lagi ta sa part 11, no? Hindi lang mag-apura kay hapit na ba maurot akong load basig maundang na tani. No? So masa lang na itong kuan dun alita sa part 4. So paminawa ang part 4 mga kalisenor. O karon sa atong sugilanon matagtakdol sa buwan. Swerte kag yun sa tanan akong mga sakop tiyo. Kay ikaw radyo'y akong gitugtan nga mopaso din sa sud sa mga koleksyon ng mga armas sa akong apuhan. Ganun ang ulit tamang gyud ang imong apuhan ni klasya sa armas. Tungod kay sundaw ang akong apuhan. Ug sa pag-retire niya, mao na ni ang iyang nadiskubrihan sa dungeon nga gipunduhan siyang apuhan. Oo ba? Sige. Pagpili na tiyo. Ha? Gusto ko nga magpili ka og armas nga imo maggamit sa atong pagpangayam karon. Unsa? Tinuod ka? Magkapili ko sa kung gamitong hinagiban nga niya sa sudi ni sa kwarto? Oo. Ay mostly ang higayon tiyo. Nahatagan ta ka og pabor tiyo. Sige na. Pagpili na. Mahimubag ka na nga akong pilion? Ang espadang silver? Oo, Kabao ka ba dahil mo gamit? Og espada tiyo? gamay. O ganahan ko nga ako sa matistingan. Mao ba? Sige. Atong suwayan og abli ka ng bildong urna nga dunay rihas. Layo-layo sa timbang nila ni Jenny sa karsada, uy. O ginit magkikaayo. Maayo at ako na. Uy, umingaw na ilang bay. Ay, ba mga tao din eh. Maayo at ako din ang silulang meeting. Nabalak ka na ko sa pagkawa ni Jenny. Maayo! Maing adlaw! Maayo! Hain makaining pungpong si yawi ang ng mga urna. Ay. Mahimubag tabangan taga sa pagpangita. Sige. Kaya magpili sa kung akong gamitong armas. Salamat sa higayon. Hain magkali ni Yawi ha. Nga niya sa pungpong ang yawi niya ng mga urna. Kanya lang duha ka armas akong gamiton. Lisod buon, nagkuhaon kini mo espada. Kay may rihas ang urnang pildo nga gibutangan ini. Kining usa ka yawi. Murag haom kini salak nining maong urna. Di pagyapon maabli. Suwayan ako ning uban. Maing adlaw! Lola Miding! Maing adlaw! Hala, Ate Isabel, ikaw na. Uy, inday ko ra.
may kay niya ka. Hain si Lola Miting. Pinay ka sa syudad. Unsa? Nilarga sa syudad? Oo. Nagunsa siya sa syudad ay. Kuan, nangita ni Ate Jenny. Unsa? Uy, unsa man, nakitaan ba niya? Ambot lang, ako kabaw. Nagsige man ganito siya gila kay naadlok siya. Nga namatay niya si Ate Jenny. Nga may abot na siyang una-una. Nga namatay si Ate Jenny ni mo. Kay di man na siya mapalayo ni Lola. O niya man siya mananghit. Oo pa. Naluoy man ganit kang Lola. Kay magsige na siya kilak. Oo pa. Naibaw, baka. Wa ba kisulti si Ate Jenny ni mo kung doon na ba siya higiplanong lakaw? Wa. Manglakaw man gani unta mi sa plaza pero wa man siya mapauli. Kung mauna, doon na ginahitabo ni Jen. Doon na cute. Pero, hain mo gid kaha siya. Ambot lagi ate uy. Galit naman siyang nawa. Huwag yun siya ilhanan inday. O gisulti man lang ang murag magkaingon ta nga na siya planong mulayas. Wa. Di man tumulaya si ate. Kaya pinangga man to ni Lola. Kung mauna, hain gid kaha di ay si Jenny. Huwag yun. Huwag mo sa yawi ining niya sa pungpong ining lak sa urna. Unsa man na? Wa mo ginamabli? Dili man. Huwag man ining pungpong sa yawi ang yawi ining urna. Kung mauna, dili ka makagamit ang maong espada. Pero ganahan ko mo gamit niya. Unsa? Kada yung espada ang gusto nimo? Oo. Mao na nga akong gusto. Ganahan ko mo suway o gamit sa espada. Wala ni problema. May laik kang espada nga magamit. Kaya ta? Giamping nga nga mayo sa iyang apuhan kining maong espada. Nga dili makuha og lain. Ligon kayo ang pagkabutang ini sa urna. Oh, yan na. Kini na lang ang gamita. Oh. Sige. Kalimtin na lang ng maong espada. Kaya murag, di yun na ipagamit sa akong apuhan. Pa, kaon na pa. Basin masuko ang imong amo. Ay, kabalatan niya. Isugot naman siyang ani kaon na dinhi. Pero, basig palayason mo niya. Kung palayason mi niya, mulaya sabi pa. Kinahanglan nga mangandam si Isabela nita. Pa, kalit yun na naglasa mong una-una, be. Pero miabot na ang panahon. Ang isulti sa akong amahan, Pa, miabot na. Pa, husto na. Yung nakasulang imong hunahunaan ng mga hitabo sa unang panahon, kaya posibleng di na tinuod, di ba? Tinuod kini nita. Tinuod kini. Ug miabot na ang ilhanan. Nga tinuod kini. Nga ang mga lobo, mao ang unang mga nagpuyo ining dapita. Pa, Si Isabela ang katapusang kutay sa dugo sa mga kaaway sa mga lobo. Busa, kinahanglang mangandam siya. gusto lang di anak pa. Pero nakapo ang pamatiun anay mong gipanulti. Ayaw na ito paghisgot og lubo. Ate, nara ang bag na ti Jenny oh. Mautuod ka nang iyang gamiton sa eskwelahan. Unsa man imo natanaw ang sud ining maong bag? Ako manghilapot ana oy. Mahimog ako ning ukayuin. Sige ate, o kaya lang. Salamat din. Practice ang daan. Atong klarohon ang atong pulso kung okay pa ba. Liba, gina ko mo busingay. Oh, saan ka tiyo? Totoo ka na na yung espada? Bito, pag-practice na anak. Oh, Oh, garaan mo tanawang tiyo eh. Murang kang si ang samurai. dili pa patang lakaw? Paabuto na to ang kangit-ngit niyo. Unsa? Sa gabi itang mangayam? O, Theo. Sa panahon sa kagabihion tamangayam. Unsa bagay ang atong ayamon, boss? Ang lobo. Unsa? Lubo ang atong ayamon? Sigurado mo nga lubo ang gusto niyong pangayamon? Mao ka na.
Tungod kay dili ordinaryong iro ang bilas mangnako tiyo. Nahibaw ko nga, usa kini ka lobo. Ug at tinuod ang pagtuo sa akong apuan, nga dunay mga taong lobo ni dapita sa unang panahon. Busa, pangandam lang daan. Kay kinahanglang makuha nato ang lobo nga miatake nako. Sige. Mamang kayo imong gusto. Pinaagi nining akong daang armas nga may silver ang spike. Patay jud ang lobo. Nga maigo eh. Basig nasayop ka lang, Jack. Basin ordinaryo lang iro ang midas magnimo. Tiyo, makaila ko kung unsa ang iro ug ang lobo. Lahi ang gidakon sa lobo kaysa ordinaryong iro. Ug lahi ang kinidlap sa iyang mga mata. Ug ang kolor sa iyang mga mata. Golden yellow ang kolor sa midas magkanako nga lobo. Unsa? Andam na mo! Ako mga sakop! Niya kini sobre. 10,000 ang sudi ini. Mao kini ang iganti ko sa makakuha sa lobo. Jack. Ba't yun ang mga lubo? Ate, ansa na may nakita ni Mada sa bag ni Ate Jenny? Wa man. Naman siya pocketbook niya nga permin niyang basahon. Ha? Hain. Naragya sa sword. Niya to pocketbook. Di man na ni buwag ang pocketbook niya, Kurt. Nakabantay tuod ko ini mo ang pocketbook. Ala, nainawag ang papel ati ay. Unsa man ni? Message man ni. Nakakita man ko anak niyang nagbasa, ano. Ha? Mao ba? O lagi, nakakita ko anak. Anya, nagyaw-yaw siya. Uy, may napadaan ni Jenny o message. Jack ang nakasuwat sa sandal. Nasuko man sa Ate Jenny nga nagbasaan ng papila at Isabela. Sa Jenny, imbitahon ta ka sa amo. Kung dili ka mo to nga, kuhaon ta ka. Jack. Giimbitar ni Jack si Jenny sa ila. Maunay nasuwat niya, ate. Pero wa man ipitsa. Ugon kanus agi-imbitar siya ni Jack. Nagyaw-yaw ganito si Anang Jack. Sa gabi nga wa pa siya mawa. Nya, nanawag niya. Nya, nasuko siya. Sa? Ate, basin uyab na sila si Jack sa hilom. Sa? Yes na malaboy! Yes! Kinahanglang usan ninyo ang makadakop o makapatay sa lobo nga may atake nako. Niya pa kanina din sa inyong dapit? Aw, kung wa naman siya dinhi sa dakong kakahuyan. Swerte siya. Pero kung naa pa siya magtago diha, patay siya nato. Dili ba mga bata? Patay! Patay! Di kita hapit. Magsugod na tag pangitas sa maong lobo. Hilom sa impalibot. Sensitibo ang mga lobo. Dahom nila ang pandungog, panimhot, ug ang taabtik. Kung mo na, busal pa. Posible na makabantay sila dayon. Nagipangayam sila, bisan dayo pa ta. Oh, usa dili makaayo nga magtagsa-tagsata sa pagpangayam. May nahibawaan ka ba sa di ay bahin niya ng lobo? Gamay. Mas makaayo ninyo. Aw, nato. Nga doon natin kauban. Duha-duha. Sige. Bahiga ang grupo sa tinagura. Ug kinatiyo ang magkuyog. Sige. Ma, lo, ni anak ko. Ni adi ka mapuyo din, Ikaw? Si, Greka, nalimot ka? Nagsukat na ta. Isabella Greca. Hello, Isabella. Nganong iya makasamong gipuy-an? Gusto lang ko makapatunog kahigalaan in dapita. Oh, Ah, di anak tubig day. Oh, Salamat manang. why sa pa yan? Kabugnaw sa tubig. Ag-ana mo din ni paingon sa akong gipuy-an? asa di ka magpuyo? Nakakita ka ng dakong bay sa ibabaw sa pungtod? Naambi diha karonog ang akong tiyo. Mao ba? Sige, di na lang ko magdugay.
Salamat sa tubig manang ha. Oh, huwag sa pa yan. Buutan nga pagkabata. Sila din nagpuyo ng bahay sa ibabaw. Dugay makainangwa ka po Mao bitaw ma. O nagkita mi sa eskwelahan. Nag-eskwela siya dito. Mura, wa ko makasiguro ha. Ay, ma, kumusta si Lolo? Ay, magyaw-yaw man lang gihapon siya Isabela. Uy, Nagdagam sa tingali siya. dali ma, atong sisihon. Ano unsa naman sad ka pa? Ha? Lo ni anak ko. Isabela, salamat gini aka. Kinahanglang mangandam ka. Lo, naunsa naman sab ka. Niyara sila. Kinsa man ang ni Alo? Ang mga taong lubo. Niyara sila aron hututan tanan sa pagpatay. O ikaw lang nga makapatay nila. Isabela, ikaw lang. Nasalibuan ka na. Gusto na, ha? Iyo daw ka nukas Isabela pa. Kinahanglan mamati ka na ko, Isabela. Ikaw ang katapusan kutay sa dugo sa mga ngayam o lobo. O kinahanglang mangandam ka. Halo, gusto na. Gusto Kinahanglan nga. na. Lo, pahuway na. Makita mo ang espada. Espada? Oh, ang espada nga maulang nga makapatay sa mga lobo ni Dapita. O kinahanglang tuluan ko na ikaw sa maggamit sa maong espada. Lo, bunga lang na sa damgo ang imong giuna-una. Way lobo, Lo. Wa. Doon na lagi. O bibalik na sila. Lo! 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 Lo, yung pakutong, Lo! Tuwi ko niyo. May lobo. Ginawa pa. Oh, Lo, mituon ako nimo. Oh, may lobo, Lo. May lobo. Ug mangandam na ko. Salamat. Dili mahimo nga ibaliwa nimo ang bahin sa lobo. Oh, Lo, dili laki. Kinahanglan nga mag-practice ka na. Oh, Lo, mag-practice na lagi ko. Sige na, relax na. Ayaw na lang kukutong, ha? Ay, yawan ako nimo ganina pa, uy. Ano may utong masad ka? Ay, sige na, ma. Pakanon na nato siya, ma. Panahon na nga manglakaw na ta. Asa man nga itong direksyon, Boss Alpha? Arita sa uwang bahin agi. Huwag ka mo. At mo dito. Dali tayo. Sunod ako. Ito na si Jack. Ito na siya. Sundan na ako. Kinala nga uyon-uyon na lang ako si Jack. Pero mamantayan ako ang iyang mga lihok. Huwag mahibawaan ako ang iyang maamot na plano. Mga tao. Baho sila kang tao. Ayaw pagbiya din sa bahay. Tiyo, naadi ka diha. Di sab ko magkatuog ka magunahuna. Nga may uban si Tios pagpangayam sa mga normal nga tao. Makalagot siya. Nga nung magit siya musugot nga mauban ko niya. Tungod kay doon na siya plano nga mas makaayo kung siya lang ang muuban sa pagpangayam sa grupo nga iyang gisunlan. Tuod, Grika. Diin ka man kaganin ang kadaw. Milagaw ka nga wa manangit. Diin ka. Dito ko sa bahay ni atong Isabela. Mao na ang babae nga imong gidumtan, dili ba? Oh, siya. Ug unsa imong gibuhat dito? Ako lang siyang gimarkahan, tiyo. Utsa. Gusto gid na nimo siyang lapaon. Lami na kaya siyang lapaon ganiya. Ug unya, suyupan sa dugo. Ayaw gyud ka nagbuhat, Grika. Kundi ka gusto nga pasakitan ka na gyud ditiyo. Di lang din ako kapugnan nga musurok ang akong dugo nga maghuna-huna niya itong bayana. Mao nga gidumdum ko lang siya daan.
aron inikabot sa hustong panahon. Ako na dayon siyang patyon. Mabuhat mo lang dira kung tugutan ka na ni Tiyo. Magkalagot! Huwag niyang imong kalagot, Greg. Dili mahimong ipagawas mo kini. Sa pagkakaroon, pasagdan talang ula si Tiyo sa tanan niyang buhaton. Pero asa man ka sila mangayam? Og unsa man sa bang ilang pangayamon? Pulong Leo. Oh, Ano tamo pisto ning bahin sa kakuyan? sige. Ikaw ang masunod, Boss Alpha. Oh, may naglihok sa kasagutan. Hinayaan imong lihok. Yan nata sa bagang doon sa kagawayan. Pasyon ko makasugat taog. Bagang doon sa mga mananap din eh. Nadlo ka ba, Tiyo? Pero isog ka. Ang kaisog kinalang gamitan ng hustong kwentada. Usay mo pasakot. Ngawa ako magpinta sa akong gibuhat ka. Diyon sa niya pagsiguro. Nga ni anining maong kagawayan ang kituan ni mong lubo. Nga itong pangayamon karon. Gibatik ko lang. Na dinipaingon ang mananap na midas pang lako. Mao ba? Ini, niya ang kakuyan. Dili ba? Naaman sa ibabaw ang inyong bahay. Oh, nadi ang among kipuyan karon. Tiyo, kung makinunsa, anak ta diya dangog sa inyo. Ikaw ang mahibaw. Magbuwag na ta. Klaro kayo nga, dakong mananap ka na nagkasakasat niya nakasagutan. Sige. Ikaw diya sa nga bahin. Ako sa diris ko. Lakaw na dito, Tiyo. O, Boss Alpha. Tuan sa tiyo dito. Kinangin magdakpan ko dito ang lubo nga may akin ako. Ang iyong mata. Ingon sa makita ko pa ang iya mga mata nga. Murag bulawan nga nagsika. Baho sa mga tao ang nasimbutan ko. Naa sa ubos niya ng kakayan. Naa na sa sod sa bahay si Tiyo ko to. Unsa ka kun? Maniit ko sa mga tao nga naa sa ubos. Gusto? Mao ka na ang akong buhaton. Maniit ko nila. Klaro kayo nga naadya sa ubos sa iyo. Uban sa mga tao. Nino na kakaw yan. Hain ang kastiyo. Oh, may kasikas ditong bahay sa kakaw yan. Sundan ko mga kasikas. Maayaw kay hayag ang buwan. Makita ko ang palibot. Bisa dili kong pasigas ang flashlight. Hain ang kastiyo. Uy, tuwan sa kini sa unahan. Magdali ko. Sundan ako nagbungga sa kasikas sa mga tanong. Ang baho ni Jack. Nag-anam kalayo na ko. Nag-anam kini kawa. Kilala masundan ko siya. Kilala nga. Mahuman kami sa mga pagpangayon nga way may tabo. Nawa ang baho ni Jack. Tayo na siya gikan din sa akong nahimutangan. Unsa man kining nahitabo ni Lolo? Isabela. Oh. Ni ano mo sa gawas sa bahay? Naghangin lang ko. Wa ka pagig kasayuran kung nganong naingon anak si Lolo. May nadunggan na kong istorya sa unang panahon. Ngang inahan ni Lolo ni mo, napaakan og lobo. Sa diyang bata pa kais Lolo ni mo. Sa? Ug natakdan ko nun is pagkalubo. Sa? Nahimong lobo ang inahan ni Lolo Dulpo? Bao na yun ang istorya. Gani di ka dinahan na gyud ni kay mamaak naman kinig tao. Pero basin og napaakan lang ni og iro nga grabe ang rapis ma. Mausa na akong gituhuan. Mao nga wa kay nako hatagig importansya ang sugilanon sa inahan ni Papa. Tungod kay siya mismo, gamay pa man kayo to higayon na.
Istorya na lang ang iyang nabatian, di kan siyang amahan. Pero lahi si lolo ni mo Isabela. Kaya gid kining gituhuan og maayo og gipuy-an. Unsa? Bituo siya nga ang dugo nga naglatay sa atong kaugatan. Dugo sa mga ngayam og lobo. Maong uyon nila nas lolo nimo kung unsa iyang ipabuhat nimo Isabela. Ay naman si Jack. Dili ko agad masimutan ang iyang baho. Murag, layo agad siya. Tingali nakabuwag lamig direksyon. Mubalik ko sa agi. Dili may mga masuko siya nako. Kung dili ko makapadoon niya. Kung sagpiton ko niya. Pagdali ko, mubalik ko sa agi. Tuwa dito pa ingon nakasikas. Kinang nga maapsang ko eh. Uy, may mising. Umurag, tuwa ditong dapita. Basin, ang ako na kini mga bata-bata. Wa naman sabi. Yahon ng mga singgit. Dito Nobita! May misingkit na tong kauban! Oh, sila karon si Bruno. Kinahanglan masusi ko kung kisa ang singgit. May nabati ko misinggit. O ang baho ni Jack. Nasimutan ko na. O siya ditong lapita. Magdali ko. Kilala madumduman ko siya. Bruno! Bruno! Busal ba? Narami si Bert. Unsa man tong nabati kong singgit? Mausa na mong gisusi ni Dapita ni Bert. Busal pa. May nabantayan mabong mananap. O pa? Hoy, una na mong nabati ang singgit. Ato ni pagkitaon. Basing ato ning kauban. Dali! Boss. Busal pa. Hahain ba ni Tio? Nawa siya. Nagkabuwag-buwag nami. Unsa? Tuwa doon nabitang singgit. Dali mo! Ato sa siyon! Busal pa. Bugnaw ng kagabion Isabela. Ay tigaling matuog na ta. May susihon ko og mama. Unsa? Unsay sa sihon nimo? Si Jack. Jack. Kinsay Jack? Ang akong classmate akong giingon nimo nga maldito kaayo ma. Kinahanglang ikasulti ko siya ug masila. O ganong adto magyug kasila. Adto na siya pakikita sa eskwelahan ninyo. Domingo pa ug mama. Ug di na ko makapaabot og laing adlaw. Unsa ba sa kuno imo toyo niya? Ako lang siyang pangutan-on. Kung nakaadto bagid sa ila si Jenny. Unsa? Kano ba di ay? Nagduda ka nga to si Jenny sa ila? Posible ma. Tungod kay iyang giimbitar si Jenny sa ila. Ha? May imbitasyon na gihatag si Jack and Jenny ma. Sawa pa mawa si Jenny. O unsa man ang mong imbitasyon? Unsa may okasyon? Ambot. Pero gamayng papel lang ang nakit-an ako nga gisuksok sa libro ni Jenny. Giimbitar siya ni Jack sa ila. Unsa? Sayo sa buntag ko mo ato sa ilang Jack ma. Doon na ako sa baho nila ni Jack. O sa uban ko mga kaubanan. O dili. Si Grika. Hindi sa palibot si Grika. Nganong niya sa siya nindapitas kakahuyan. Kila makapadood ko nila ni Jack. Murag dinigikan ang mga singgit. Gusto ka Busal ba? Sakto ka. Dinigikan singgit sa usa ka lalaki. Nakailab mo sa singgit? Di maglaro yung singgit Busal ba? Oh, na sa singgit Busal mo? Tuwa dugikan. Dali mo! Dali! Dali mo, oy! Sundan ka sa bola sa Busal ba? Busal mo, oy! Dali! Doon na sa bisinggit. Doon na siya ako. O, dili. Ang baho ni Grika. Niya sa palibot. Dugo. Nanimaho ang dugo. Daghang dugo. Dito ka bila! Di pa ingon din sila si Jack. Dili ko mahimong duulon. Ang gigikan na sa daghang dugo. Kinsa kang misingit! Kinsa ka! Kung kitsa ka man, tupag aron matabangan ka na mo!
Grasya diyan, yung dapita sa kasabutan. Musal ba? Si Dincho, pre! Dincho! Dincho! Pre! Hoy! Dalong mananap! Dali! Dali! Tabangan na siya! Asahan ni Stensyo! Dali! Datoon na siya sa ospital! Uy, dali mo yan sa Dincho! Pagdali mo! Asahan ni Stensyo! Dali! Ubos! Ubos! Huwag mo kauban ka na lang kita bang. Hiyo mo! Dali! Ubos! Dili kong doon ka. Kailan na pangitaon ako sa Grika. Wala ang baho ng Grika. Nakapalayo na. Grika! Dako kag tulubago na ako! Pagdali mo! Lihok mo! Nga, boss. Amo na yan si Dincho, boss. Unsa na tabo din eh? Stensyo! May may atake ni Stensyo! Ang lubo na yun eh! Unsa? Kinahanglan madaas siya sa ospital! Bukatang Dincho, boss, eh. Wala man siya maglihok, boss. Ambi, mutabang ko gayong niya. Kinala madali siya sa ospital. Panuway! Si Stensyo ang gihanting sa lubo! Kinala masusinis mga kapulisan. Ayaw na. Kinahanglan magsabot ta. Sa atong igsusulti. Sultan na nato ang kapulisan, boss. Nga bangis nga mananap ang atake ni Densyo og dili lubo. Gusto ba nimong supakon ang akong gituhuan, tiyo? Boss, kung gusto kang tuhuan sa imong isulti, ayaw paghiskot og lubo. Aron dili ka katawan sa kapulisan. Ha? Pila raman ka tao ang mituo nga dunay lubo ni Dapita sa unang panahon? O karon? Husto ka. Gamay na lang ang nagtuo na. Gani. Ako na lang tingali. Huwag ang akong inahan nga mituo sab sa akong apuan. Mao nga dili nato gamiton ang puong lubo sa pag-report sa kapulisan. Husto ka, Theo. Dili tuod maayo nga dunay laing mahibaw. Nga lubo gyud ang mikunis-kunis ni Densyo. Pasagdan talang una nga magtuo ang mga tao sa bangis nga mananap. Tungod kay gipangita naman sab kinis kapulisan. Sige. Sundon ko ang imong sulti. Ug dili lang kaayo nato ni isang yung balita. Maayo pa, boss. Boss! Oh, unsa ang Bruno? Boss! Grabe yun ang naitabo ni Dincho, boss. Unsa? Dako kayo siya kinarwasan sa abaga, boss. Mao ba? Unsa man? Mamatay siya o mabuhay? Obserbahan pa sa doktor, boss. Ug ipada siya sa dakong ospital sa syudad. Paluway! Ha! Sige. Pagkunta ko ambulansya, ipadata siya sa ospital. Kasi mo niya, boss. Ang motiman niya. Ikaw? Ang aanganog ako? Ako de, boss. Ang bayad sa ospital, boss. Oh. Niyang kwarta. Ang pat money. Dadana. Og tawag ako kung unsa pa'y kinahanglanon dito. Oh, boss. Boss, mupauli na ako. Mubalik lang ko. Grika! Grika! Iyo. Ganong nasuko naman sabka ni Tiyo, Grika? gisupak ni Grika nga akong gibaon niya nga dili magsawok-samok sa mo pagpangayam. O ganon nagkasulti ka man nga nagsamok-samok si Grika sa inyong pagpangayam? Tungod kay dunay nahitabo sa mong kauban nga nangayam. Og napanimahoan ako si Grika sa maong dapit. Usa. Pero, Miapa si Grika nako sa maong dapit, tiyo. unsa? Mao kana. Ug ang usa na mo kakauban, giatake og lobo. Pero dinhira si Grika sukad gabi. Dili mahimong masayop ang akong ilong sa akong napanimahoan, tiyo. Baho gini Grika. Dito siya sa kakahuyan nga mong gipangayaman. Grika! Grika! Ay lang unang kasugo, tiyo. Ato lang unang pamation ang katarungan ni Grika. Hay man siya.
Sa iyong gamilakaw, O asa man sa paingon? nangumpraw ka tong pagkaon. O, Gusto ko nga magpuyo kitang normal ining dapita, dili ba? Busa kinahanglang normal usab ang atong pagkaon. Kinahanglang mo kaon ta sa pagkaon sa normal nga tao, tiyo. Ug maog ka na ang gilakaw ni Grega. ayaw gid siya laban ni Tiyo. Wa ko siya laban eh. Pero unsa ka tong giingon nimo? Nga dunay miatake sa iyong kauban nga lobo. O Tiyo, Base na sayop ka lang, tiyo. dili may tabo masayop ko Tiyo. Nakita ko ang sama ni Densyo. Ug ang sama lang kanato ang makahimon ini Tiyo. Unsa? Tuwa, gidana siya sa ospital sa syudad. Aron mas matiman. Ug dili mahitabo nga ordinaryo lang nga mananap ang makapaak sa iyang liog Tiyo. Unsa? Ug sigri ka lang ang makahimon ini. Sigri ka lang. Ayaw kay nagmata ka na. Oh, lo. Sa'yo ako di mo nagmata. Kailangan lang mangandam ka. Mag-practice ka. Oo, lo. Misada ko nimo nga mag-practice ko kung unsa man ang imong gusto nga akong praktisan. Pero mula ka una ko karong buntaga lo ha. At sa kaman. At tuon sa nako ang bahay sa akong classmate lo. Kinahanglang matabangan ako si Lola Midi nga makitaan ang iyang apo, si Jenny. Sige. Bahibawa na yung kukon makitaan si Denny. Olo, pahibawon ta ka. Mamulakaw na ko, ma. Muadto ka na sad sa bahay si mong classmate. O, ma. Kinahanglang ikasulti na ko si Chuck. Bahala nagbahadlo ko niya. Ang importante nga masuta na ko kung tinuod bagyod nga iyang giimbitar si Jenny sa ila. Isabela, kung paan man ko ang buhaton ni mo, mas maipatingalig ubananta ka. Ma, ayaw na. Masuko niya si Mama Risa kung kitang duha ang mawa ini. Oh, ay, gusto na ituon. Naam sa deslulo ni mga bantayanan kaayo, kay tingali mo kalit laglakaw. Bantayin lang yun og maayo si Lolo, ma, ha? Kay tingalig unsa na say masuds o anak niya. Oh, pero ikaw ba, balik dayon ko mahuman na kagpakigsulti atong Jack, ha? Oo, ma. Mabalik na yun ko. Sige, pag-amping si muna ka. Boss, andam na ang ambulansya nga mudani din siya sa syudad. Pamati, Bruno. Unsa ka na, boss? Ayaw pagkisgot. Nga nangayan taglubo, ha? Ha? Kung mong tanan ni mong doktor, ang ilang mga doktor, ingna sila. Nga giatake og dakong iro si Densyo. Unya, boss. Ang gastuhan dito. Ayaw ka pala ka. Naanak ko ang usa ka ATM sa akong inahan. Ako ang mugasto niya sa ospital. Unsa? Nga naman, boss Alpa. Ayaw na pangutaan na, good. Buhata lang ang akong gisugo ni mo. Pero... Kay special gining din siya eh. Sa una, ako ang nasakit. Wa ka mo gasto. Hoy, tonto. Nasakit ka. O wa ka atakiha og mananap na mo'y atong gihanting. Ha? Unsa man? Gusto ka mo pulis sa dapit ni Densyo? Dili sad, boss, oy. Lakaw na. Hoy, buhata yun ang tanan akong gisugo ni mo, ha? Kinahanglang wa ka sipyat. Oh, boss Alpa. Mingaw man ang ilang bahay ni Jack. Jack? Jack? Ayo? Jack? Mingaw cute. Uy, napamanday ang bintana nga nagupa. O pa din na maayo. Tinuod kita nga giatake og dakong mananap si Jack. Maayo! Mayong buntag! Jack!
Maayo kay niya ka nagrika. Uy. Nga nang nakita ka man ako, ha? Ug nga bang hait man kanyang imong tinan-awan ako sa'yo? Ikaw ang may atake sa kong kauban unsa. Sama si imong gibuhat kan Jack. Mahimo ba di ko nimo pasangilan sa nahitabo sa imong kauban? Gusto mo siyang patakdan, di ba? Unsa? Ang samad nga nahay aguman ni Densyo. Igo na nga matakdan siya sa pagkalubog rika. Unsa? Sa'yo? Ayaw ko pasangin ni ana. Kay wa ko'y gibuhat nga dautan gabi sa imong mga kauban. Ikaw lang ang gisundan ko. Ayaw pamakak! Wa ko mamakak! Tinuod ang ako gisulti. Wa ko manghilabot sa imong kauban. Pero, Pero unsa rika? Unsa? may napanimahuan kong laing sama na to. Unsa? Sawa pa ko makapadoon nimo. May laing baho sa sama na to nga akong napanimahuan. Ayaw kong lipat rika. Wa ta kalipata. Tinuod ang gisulti ko. Dunay laing baho sa sama nato dito na pita sa kakahuyan. Unsa? Nara nimo, kundi ka mo tuon ako. Basta kay nagsulti ko ni mas tinuod. Dili ako ang may atake sa usan ninyo kakauban. Oh! Akong angkudon ang nahitabo na ni Jack. Pero wa na ako siya unsa. Wa na ako siya patakdi sa'yo. Manghinaot lang ko nga nagsulti kas tinuod rika. Wa na ko'y mahimo kung dili ka mo tuon ako. Pero kinilang usab ang isulti ko. Dakong problemang imong atubangon. Kung dili ka mo patuon ako sa'yo. Usbon ko. Ayaw panghilabot sa akong mga plano. Wa na tas karaang panahon. Mas utukan o mas moderno na ang panahon karon. O kitang mga lubo, usa na lang kasugilanon. Sugilanon nga ipanghanlok sa mga kabataan. O kinahanglang magpabilin ang pagtuo sa mga tao niya ng maong sugilanon. Aron sa yun ra ang atong pagbawi ini napita. Manghinaot lang ko nga tinuod ka ng imong gipanulti sa'yo. O dili ka mabuang ni atong Isabela. Huwag tangang imong pangigik ang Isabela. Gusto man ako ng tantangon pero dili ko makahimo. Ikaw lang butang niinis akong kaisipan. Busa ikaw lang magkatantang niinis sa'yo. Pinaagi sa pagpatay ni Anang Isabela. Krika! Buhat na lang ang tanang ni mong gusto buhatan. Pasagdi ko sa ako. Usabay akong buhaton na din, Krika. Patya si Isabela. Maulang ka ng buhaton mo sa'yo. Pahawa sa kong nahuna, Krika! Apa! May adlaw! Maayo! Maayo! Pinaraman ko din pero ako magkibit na pag. Huwag tingali sila sa jacket niya. Mapaulit na lang ko. Oh, ang sakyanan ka na ni Jack. Ano pa yung sila bahay? Oh. Wow! Imo kong gisurpresa karon, Isabela. Wa ko magtuo nga ikaw ang makita ko sa akong pagpauli karon. Anong yaman ka? Ako ay Ayaw na. Mas maayo tingali nga adto ta sa suod sa bahay magsulti. Ayaw ko bala ka. Wa din ni ang akong inahan. Dili. Sunod ako, dili. Dili ko mahimong magdugay, Jack. No. Dili ko musugot nga dili ka musuod sa among bahay, Isabela. Bisita ko kanako. Ano lang nadalitan ta ka? Bisa tong sa. Nagdali ko. Ayaw ka bala ka. Magdali na kong ilis, Isabela. Dali na. Naan sa iyang batasan na mamukos. Dali na, Isabela! Ayla, ay nang imong anak. Kinahanglan magka-practice na siya. Yan na siya yung espada. Panangkawayan ang iyang espada pa? Oo. May gilakaw pa sa Isabela. Pero maitingali nga unya na lang nimo praktison si Isabela. Kinahanglan karon siya makatun sa pagpanalipo sa iyang kagalingon niya tungod kay tinunglo ang atong mga kaliwatan sa mga lubo sa unang panahon.
Unsa sa tao na imong gipanulti, oy? Mao kini ang kamatuoran nila. Dili ta mga ordinaryong tao. Mga ngayam lagi ta. Tingali mo pahuway ka o na pa. Dili mahimo nga magsige na lang ko katog. Dagdagan ang panahon. Gipamatay na sa mga lobo ang ako mga kahayupan. Buti pa sabot. Ngandian na sila. Pa, Busa, kinahanglan mag-practice na si Isabela sa pagpatay og lobo. pero pa, luya pa man ka. Di pa ka makahimo sa pagpangusog. Tuluan lang ako si Isabela sa basic. Unsa? Basic. Basic sa paggamit nining maong espada. Sige, mo bang kaha. Pero man din si Isabel. Hindi ka buti. Pukaw ako. Oh, nabala ka naman ko inigkahimtang ni Papa. Puro maglain na kayang sinultihan. Giango-angon wag tingali ni siya. Nida, Ma'am, naunsa man tong amahan mo. Nga, nagdadamon tong kawayan. aha. Taas luyo ay, nagsigi warawaras kawayan. Kuyaw kon, maigong jealousy oy. Basig mapunaan na sab ang gigubas man nanak. To assess luyo, ma'am. Oh, mura naman na siyag bata nga nagpinsing-pinsing. Giango-ango nagitingali ng amahan mo ni Ay, da. wa sa tingali, ma'am. Oy, kung lang, nag-practice ka yun na siya ba? Si nagpractice ba? Nga nagsigi man tong yaw-yaw luyo? Inom una ning Diyos, Isabela. Ha? Uwa makuuhawa, Jack. Okay ra ko. Doon na lang ko importanteng tuyo ni mo. Nahadlok ka no. Nga ako ang lumayon unsa. Unya, magsige na kagbalik-balik din sa bahay. Kuan, wa naman ko mahadlok ni mo. Kanang yun. Ayaw nagkadlok na ako. Kay, nagbait naman ko. Wa na ko yung lahuna nga binuangan ka. O, bugal-bugalan ka. Ako magani mo badlong karon kon. Bugal-bugalan ka. Ha? Ug ayon lang tagui ang nanubra mong mga tudlo. Kay ako nang ginahuna nga yun ni ka. Jack, ako ang may tuyo ni mo. Di lang sa na mag-iskot anang bahay ni mo. Sorry. Sorry, pastilan. Nalimot ko. Ikaw hindi tuod ang dunay tuyo na ko, no? Unsa man na? Bahin kini ni Jenny. Ha? Jenny? Jenny nga atong classmate? Oh, si Jenny nga tong classmate. Gusto lang kong mahibaw sa imong koneksyon niya. Ha? Nahibaw ko nga kontra na mong duha. Mulaban man siya nako sugad pa sa una sa mga bata pa ta. Sa elementary pa ta. Time pa, ha? Laruhon una ni nato. Niya ka, tungod ni Jenny. Oh, tungod kay wa na makauli sa ila si Jenny. Unsa? Unya! Maunsa man ko, ha? Kuha na siya magkauli sa ila. Ano ako man ang ganhini mo, ha? Isabela? Tungod ining imong mensahe para niya nga ako nakitaan sa iyang libro. Unsa? O nagtuo ka na ako ang rason kung anong wa magkauli sa ila si Jenny? Mao ba? O Jack, tungod kay nahibaw ko kung unsa ka. Nga naman day. Unsa may imong hibawan ba nako? Ha? Isabela? Nahibaw ko nga matagtaktol sa buwan ang inyong grupo kay mangayam og tao da sa dakong kalasangan. Ug saksi ko ana kay usa ko sa nahimo ninyong biktima. Padayon. Ug niya ang mensahe nga nakuha ko sa libro. Gikan nimo. Imong giimbitar si Jenny dinhi sa inyo. Isabela? Oh, Jack. Og nahibaw ko nga dili ni taguan ni Jenny kung dili pa ni importante niya. Kalma lang, ha? Kalma lang, Isabela. Bukat ra kayo ng sa nga imong gipasangil nako. Mapriso ko ang nagdugay panahon kung imo nang mapamatud-an. Kun mo na. Tinuod gyud ay nga imo siyang giimbitar dinis inyo. Mahimo bag mutanaw ng mensahe nga imong giingon nga imong nakit-an sa libro ni Jenny? Naara. Uy, dili man ni ako agi. Unsa?
Isabela, dili ni akong agi. Pero imong ngan ang nakalagda diha. Makahimo si bisan kinsa sa paggamit sa kungan, Isabela. Daghan na kayong bugoy ron sa atong eskwelahan. Gani, nilupigan ako nila sa kasalbahis. Ayaw pa masangil sa uban, Jack. Nahibaw ko nga ikaw paghihapon ang labing salbahe sa eskwelahan. Ug kun may nahibawan mang kabahin kang Jenny, kun hain siya karon maluoy taong ka, sultihi ko kay ako siyang kuhaon. Igon ana ka mo sakripisyo tungod sa imong amigang maldita. Suod kong higala si Jenny. Busa sultihi ko kun hain siya. Wa ko hibaw. Ayaw pa makak, Jack. Wa ko mamakak, Isabela. Dili ako ang nagpadahog mensahe ni Jenny. O aron mo tuo ka, paabuta ko diya. Mamakak pagit ka, Jack. Bisag klaro na nga siya ang nangimbitar ni Jenny dinis ilang bahay. Nida, tanawa ka ng amahan mo. Nayapag naman na siya. Ang kahoy naman gipakig-awayan. Ay, Ginoo ko. Naunsa naman tao ni Papa. Uy, O nya karon, moingon kapag yun, nga wa na siya anguha. ay kuan ma'am. Kining Angu na ka ng amahan mo, Nida. Busa maayo tingaling ipahiling na siya doktor. Kay tingalig dunggabon ta ana nga mga tog. di sa taon ingon anak ka brutal ang akong amahan ma'am. Uy, di sa makahimos pagpasakit og tao. Pero lain na iyang pananaw, Nida. Tanawa o. Ang punuan na sa kahoy ay ang gihapak-hapak. Nagpractice lang na siya ma'am Kay? kay gusto niyang tuduan sa pagparalipod sa iyang kaugalingon si Isabela. Unsa? O nga nang nasud man na sa sa imong amahan, ha? Kuan ma'am, kini. Nida! Oh. Hay naman imong anak. Kay mag-practice sa may sa pagpasay og lobo. Ginoo ko yung tao. Unsa to? Uy. Lubo ang ilang practice sa pagpatay. Ma'am, sabtan lang sa papa, ma'am, ha? Ay, ingon magyunaan ng mga tingkuwang, ma'am. Oh. Ano? Oh, mayo kay niya ka, ma'am. Inahan lang na mag-practice sab ka. Sa pagpatay og lobo. Kay musong na sila sa umabot. Nida, ipa-ospital na yun ng amahan mo. Kay away ng naaso na huna, anak. O, niya. Niya nga akong ebidensya nga dili ako ang nagpadaog imitasyon kang Jenny. Oh, mao na nga akong notebook. Daan na kina. Naa diha ang akong agi. Lahi ra tuod ang agi nimo ining notebook. Og sa imbitasyon ni Jenny. Pero Jack, Unsay pero, Isabela? pero mahimong usbon ang sinuwatan aron sa paglikay sa mga pagduda. Gusto niyo kunin mo iduot unsa? Gusto niyo kang mapriso ko, Isabela? Mao ba gina ang gusto niyo mahitabo na ako? Nga mapriso ko? Ha? Ingon ana ba di kadako ang iyong pagdumot nako? Wa ko magdumot nimo, Jack. Igo lang kong nangita kang Jenny. Og dili ko dad sa inyo anang mensahe nimo. Dili lagi ako ang nagsuwat ana. Gigamit lang akong ngan sa nagpadana. Pero andi mo magkita, Jack. Dinhi sa inyo. Imong giimbitar si Jenny dinhi sa inyo. O kayo pa makak. Kay way tao nga mangimbitar og babae nga adto niya abuton sa laing bahay. Nasayop ka. Posible nang mahitabo. Pero dili kang Jenny. Gusto na! Ulungan na lang imong papasangin ako. Kay dili mahitabo nga muangkong ko sa imong gipasangin ako. Nakasabot ka, Isabela! Ha? Nakasabot ka! Uy! Uy, inakabot ko. Nagpailob na ko nimo. Nagpaubos na ko. Pero nganong imo mong kung pasingilan ang butang, nawa na ko buhata. Ha? Uy, iko, Jack. Ayaw na pagdundot. Kisakitan ka lang! Si Isabela. Gibati na ko nga nag-ungaw sa kakuyaw si Isabela. Mo ato kinasatong Isabela. Oh, Grika, Bisan sa adlaw sa tong ting pamahoy.
Maghuna-huna ka lang gihapon na itong babayhan. May problema siya. Imo nang gimarkahan si Isabela. Gikinahalan ko siya. Tungod kay Tungod kay unsa? ang dugo ni Isabela. Mao ang dugo sa tinuod ng mga gayam ug lobo ni Dapitan. Unsa? Og imo nang napamatud-an? Oo. Ang iyang apuhan ang ibaw sa tanan. Kun mao ka na. Angay lang yun di ay siyang patyon. Ayaw lagi paghunahuna ana. Og lalong dili man. Sila ang atong gipangita nga panimaslan tayo. Ang mga ngayam. Ang ilang putay sa dugo ang atong gipangita. Usa ka mahuyang nga pagkababay si Isabela. Dili siya ang problema. Pero gitag na nga ang katapusan kutay sa dugo sa mga kaaway ang mapabarog og balik sa mga tao ining dapita. Og kana ang unahon ta. Ang pag-uo sa mga ngayam. Krika! Og dili ka makapugong nako tayo. Dili ko musugod nga hilabdan mo si Isabela. Uy, ikot siya! Dili ka mahimong mulakaw kung magtuo ka pa nga ako ang nagdagit dyan eh. Wa nakapasagili nga bitakit niya. Pero may gahom ka aron tintalon si Jenny. Pinaagi sa imong kwarta. Tungod kay pobre sila. Wa ang plano nga hilabtan si Jenny. Tungod kay ikaw ang akong nagustuhan, Isabela. Jack! Kimalta ka. Sukad pa sa sinuganan. Boy, inang akong kamot ba? O kiniak ka man. Kinahanglan may baw ka sa akong dibatik nimo. Ang tinuod ko na. Jack! Boy, iko! Dili. Ayaw! Ayaw! Jack! Boy, iko ba? Ako manghilabot ni mo, Isabela. Pero, may anhido ka na eh. Aron hatagan kong higayon nga ikapabuhagay ni mo ang akong gibatik. Boy, iko, Jack! Musikit manon ko! Sige! Nahibaw yung nga layo mi sa mga sining. Busa, bisa mag-unsa ka pas pagsinggit niya. Wa yun makabati ni mo. Ha? Dali! Jack! Jack! Sultihan ta lang ka. Prang ka lang na pagkasulti. Dugay na kang nagdumot na makahawak ni mo, Isabela. Ipaak ni mo ang nabil. Init ang yun mo ang uho, Isabela. Ipasamot mo ang akong kahinam ni mo. Ayaw, Jack! Ayaw! Boy, iko! Boy, iko! Dili ta katugot ang mula tao. Hawag na sa kong agyanan, Grika. Hawag! Kung nag-ungaw man sa kadawat ka sa Isabela, kinahanglang may tabok kini. Grika! Katapusan na lang akong hagyo! Pahawag diya sa kong agyanan! Pahawag diya sa butan! Dili! Dali! Dali! Jack, boy, iko, Jack! Bayaran ninyo ang imong pagpaak ng mabel. Boy, iko! Kay sakit kayo! Boy, iko! Iko! Panikamot na makauli ka! Aron makapauli ka sa inyo! Salbayes ka, cute! Daan akong sulti ni mo. Daring kamot kong mabinuutan ni mo. Pero karon, imo na noon kong pasangilan og sa nga wala ko mabuhat. Kung dili ka gusto basta ko, kung di mo puhigi ko! Unya na, kung ikapakita na ako ni mo, kung unsa ka kamahal. Jack! Ma! Jack, ayaw! Move na yan! Jack, ayaw! Katapusan na lang akong hagyo, Grika! Maluwi ka! Pahawag na sa butan! Dili! Lagi ko mapawa! Bahala na mamatay si Isabela! Pasalo ako! Pasalo ako! Balik diri sa'yo! Balik diri! Ayaw, Jack! Ayaw! Ayaw! Pa! Wa na ko sa ini, Isabela. Imong gihatod kay imong lawas din sa akong panimay. Sa muka imong blouse. Salbayes ka! Oh! Salbayes! Salbahis ko. Nahibaw ninyo ka nga ako lang ning gipugngan akong kasalbahan, Isabela. Pero imo ning gipainit. O dili na ako palagyon, Isabela. Maluwi ka, boy, iko! Ayaw ko gahamti, Jack! Ayaw! Isabela! Andiyan ako mga sawa ni mo kung unsay mahitabo na ko karon. Ayaw! Dili ko di mo! Dili ko di mo! Dili ko di mo! Ako ba? Ayaw! Wa ka di mahimo pa. Ako ka na, Isabela! Iko, Jack! Jack!
Ikaw pa rin nga kupulo. Ikaw, jagan! Mauli sa inyo! Huwag kayo nagipagbalit din eh! Pisal ka na sa! Panuway ka, Tiyo! Tayo! Panuway ka! Tayo may armas! Sige! Jagan na siya pila! Jagan! Takusgan ni mo, Tiyo! Boss, huwag ko hunahunang suklan ka. Pero dako sa'yo pag imong gibuhat ang Isabela. Huwag kay labot ko kung sa'y buhaton ko kang Isabela! Pero imo kong gipasok ko. Huwag kay gipasok ko, manggol mo! Aw! Katilaw ka! Dili! Kung sa magang matanga sa magaling lang, ha? Anong abting magiga? Gusto na, boss. Dili ko makikaway ni mo. Isanta ko ni mo! Boss. Huwag mo na ko bala! Kalimti ang nahitabo ka ron. Kalimti si Isabela. Dili! Nagagot ko ni mo! Naglagot ko ni mo! Tigdo, bukla ni armas! Ha? Doon sa napagkasla sa Chabog tayo! Matulog sa armas! Nasa magkabili ko! Pero, hindi na ko mahimag puparik dito! Kuya ko sa tayo ng pasilan! Mapaulit na lang kasabay! Panuway! Ganun abting magkamakalikay sa pagpusil! Boss, dili lagi ko makikaway ni mo. Panuway ka sa'yo! Dili mahimo! Kinahanglan usan na ito ang mapildi! Iko pala kang tabangan nga dili mapriso tungod sa pagpanglugos ni mo, boss. Sabta ko. Kung malugusan ni mo si Isabel, dako kag tulubagon. Pero mahimo na ko si kaguan! May inahan siya nga mangita niya, boss. Ug dili siya ko makatugot nga makasaha ka. Unsa? Buti mong palutaon! Nga ang pagsanta ni mo sa akong gibuhat kay Isabela, aron dili ko mapriso! Usa na. May ati manunon ka pa. Silensyo. Panuway! Silensyo tuon! Tuwa ba sa ospital? Busa kinahanglan kalma ka. Ug dili ka magbuhat og kasamo kini dapita. Kay sigurado ko nga mangita na kang densyo ang iyang ginikanan. Husto ka. Husto ka. Nadaalan ko sa kainit sa kang uni, Isabela. Taliman ka? Di ba sa inilan ko niyang mao'y nagkaingon sa pagkabuha ni Jenny? Kay dili ba gid ikaw ang nakaingon ini, boss? Buang kong tugsa, Tiyo. Pero, ang pagkawa ni Jenny, wag yung ko'y kaributan. O wag ko'y labot. Boss, Isang mo nawag. Si Bruno. Hello, Bruno. Unsa? Mayo. Mayo kayo natambalan na yung densyo. Kumusta man siya? Sige. Kung makagawas na siya, ari siya ilaw sabay. nganong anay man nimo ilaw sa inyo si Densyo, boss? Aron ako siyang matiman. Ug mabandayan. Kung dili ba siya matakdan sa pagkalubo. Unsa? Pa! Pa, gusto na pa! Ipanigot ka ba ayo, oh? Mihama ka na! Masaki ko, kinahanglan nga ako may nungduman ang tanang porma sa paggamit sa espada. Pero pa, dili lagi na tinuod nga dunay lupa. Tinuod lagi! Tinuod! Ayaw ka sa kuon! Nga nasa Sabila! Ginok! Istaw sa mga Isabela! Nagtili alam marong nagkupo lang upulong sa laki! Isabela! Isabela! Isabela, nausa ka! Sulti! Sulti ang salita mo ni mo! Si Jack, ma! Si Jack! Giunsa ka atong Jack! Giyot ako luguson, ma! Salbahis! Uy, wow! Kumasa kaayo nga akong gipakita niya kung pati buhaton ni mo! Yun sa mga lobo, Isabela! Padili lubo ang gusto mo pasipakang Isabela. Si Jack ang gusto mo lugos niya. Kinahanglan mapatay ang mga lobo. Papamati na ko! Kalimtiw na imong lubo.
Doon tayo problema. Si Isabela luguso no ta ni Jack. Kung sa magigibuhat ni Jack ni mga Isabela. Pilampos pa siya paglugos no ta nimo. Tiyo, pamati. Oh. Kung gusto kang kalimtan ako, ay mo paglabay na ako sa layo. Kinahanglan danon mo din sa bahay sidensyon. Unsa? Gusto kong bantayan ang iyang pagkausab ngadto sa pagkalubo, Tiyo. Pero kuyaw ka nang naunaw-naan mo, boss. Mao ka na ang gusto kong mahitabo. Busa, lakaw. Kuhaa sidensyon. Ug dad din sa bahay. Kana, kung gusto ka pa nga maulian ko sa imong pagpanghilabot sa akong buhato, unta kang Isabela. Unsa man? Mutuman ka sa akong sugo o dili? Mutuman, boss Jack. Mayo. Tiyo, ayaw kalimot nga ako ang alpa sa tong grupo. Ug ayaw gid ko supaka kung dili ka gusto nga magubuta. Unsa man? Mutuman ka sa akong sugo nimo o dili? Mutuman, boss ako. Sultis sa tinuod ni Isabela. Kung sa man, bilampos sa tong Jack sa paglugos nimo. Hindi na yun! Sulti! Kaya ato ni sulgon. Dili mahimo nga iya kang pasipadan. Wa siya bulampos, ma. Kay may abot siya sa'yo. Huwag isanta siya sa nautan ng tanyang buhaton ako. Sabay Unsa? siya. Tiyo? Oh, ma. Usa sa sakop ni siya ka na sa sa'yo. Nakakita ka na anak niya, ma. Siya ang itabag ako nga makapauli. Iya magalit ning pulong ang ako kikupuron mo. Dali na yun. Pag-inis na yun. Kinahanglan mo ato tas kapitan. Ato ipadakop lang, Jack. Unsa man magpabuti mo, Tiyo? Magalakaw ka na. Kaya akong tawag si Bruno nga pabuton ka. Gusto ko nga kamong duha ang muda ni Densyo din sa bahay. Oo, boss. Pero murag dili gid gusto ka ng imong nahunaw-naan, boss. Ako ang magbuot. Ngunit ako ang iyong alpa. Boss. Gusto mo ka kangon maulian ko sa akong kalagot nimo? Kuhaan na si Densyo sa ospital sa syudad. Ma, Oh, may ka na kailis ka na. Kinahanglan man lakaw din ta. Pagdamo panaripon. Pa. Batok sa lobo. Pa, naada sa gaana. Pagdamo! Pa, hilo na imong lubo-lubo pa. Kay mahimo ka katawan nan anas pang katao. Dili dili mo motuo sa akong ipanulti nida. ayaw ka balakalo. Mangandam ko batok sa mga taong murag lobo. Dali na Isabela. Ang gato na tas kapitan. Magpatabang ta niya. Ayaw una, ma. Sa pa may kinisaya ni Budiha? Kinahanglang magkasulti una mi si Theo, ma. Tiyo? Oo, ma. Sa di patamo ato si kapitan, nagkisulti una ko ni Theo. Siya lang ang bugtong saksi sa gibuhat ni Jack na ako. Ug wa ko mahibaw kung naunsa na sila. Ay, unsa man gid ay naitabo. Nag-away silang duha diyang nidagan ko, ma. Ug nabating ko ang buto-buto. Ha? Oh. Ay, musabot ka kinahanglan magdatag tanod. O si kapitan ba mismo ang atong kahaon sa ila? Basta, dali na. I-reporta niya sa kapitan. Rio, diin kagikan. Hain ang imong pulo. Akong gikupon ni Isabela, Tiyo. Kay luguson ta siyang Jack. Dili husto ang imong gibuhat, Tiyo. Tiyo? Dili maayo magapil-apil ka sa kalihukan sa mga tao ining dapita, Tiyo. Wa ka na gyud sa maayong plano, Theo. Nahimo ka ng tawhanon. Kinahanglan ako kinibuhatong Greka. Aron mailhan ko ang tinuod ng mga ngayam. Ang bangis ng mga ngayam nga may patay sa atong kaliwatan. Pero mas kihatagan ni magbili ang kaluwasan netong Isabela kaysa atong misyon ining napita sa iyo. Pasagdi ko sa akong gibuhat. Paula gini ang bugtong paagi nga mahibaw anak ko. Ang istorya ini napita. Ug hapit ako mahibaw sa tinuod nga mga ngayam, Tiyo Gudo. Hinaot lang ta nga di mahuog sa walay bili ang atong gibuhat ining dapita, Tiyo. Ayaw kalimot nga atong pamilya mo'y gitahasan sa pagtuki sa tinuod ng mga ngayam ining dapita. Wa ko malimot anak, Tiyo.
Gitugutan ko sa konseho nga kita ang muila sa mga ngayam. Ug wa ko malimot niya, anak. Pero naglangan-langan ka na lang. Grika, dili mahimo nga bisan kinsa na lang ang atong pasanginlan. Kinahanglan nga ligon ang atong ebidensya nga ikataho nato sa konseho kung kinsa ang mimasakir sa atong kaliwatan ini dapita. Sige. Tagalan ko ikaw usa ka buwan sa pagkuhag ebidensya nga atong gikinahanglan ni dapita, tiyo. Usa ka buwan lang. Salamat, tiyo. Mula kaon ako. O gasa ka naman, Sab? Kuhaon ako sa ospital ang napakan mong tao, Grika. Milakaw ka giday gabi, Grika. Tiyo, nasulti ko sa tinuod. Dito ko sa dapit, diin mo mangayam, pero wa ko mulakaw. May laing baho sa taong lobo nga akong natimahuan ditong dapita. Nagsulti ka ba sa tinuod, Grika? Tiyo, dili may mong mamakakuni mo. Kawas na to. May laing lobo nga miabot ni ining napita. Dili. Kinahanglang magdali ka, tiyo. Wa na tingali mo salig na to ang konsiyo. Basig nagpadaan na silang laing grupo aron mubuhat sa tong bulaton nining dapita. Mula kaon ako. Kinahanglan makuha ko si Densyo sa ospital. Very good to sa Vice Kapitan. May adlaw! Kapitan! May adlaw! Ma, mingaw man. Di ta mo buya dinhi kung dili nato ikataho ni Kapitan anay tabo. Dito na tas barangay hall pero wa siya dito. Hindi agad sila. Ayo! May adlaw! Mayong adlaw! Mayong adlaw! Unsa yato? Oh. Uy, Nida, ikaw na. Isabel, usa may tuyo ninyo. Ug nganong niaman mo subay. Kap, dito na mis barangay hall pero miingon man ang tano dito nga di akasinyo. Maumilaho sa lami din eh. Nganong di ay. Di day ni makapaabot na ko sa barangay hall ang imong tuyo. Ay dili na kap. Pinahanglang tabangan kami di mo ini. Kabahin, sa man na. Ang akong anak kap, kinis Isabela, luguson unta ni Jack. Unsa? Jack? Kinsang Jack? Si Jack Sarmiento, Kap. Uy, unsa? Jack Sarmiento? Ang anak ni Ma'am Bibian Sarmiento? Mauna kap, mauna. Mauna, Kap. Siya ang mulugos o ko kanina buntag. Uy, mao ba? Ay, kukuhan kini. Amo ning isumbong ni mo kap. Ay, sige. Kung, kuhan, may saksi ba siyang gibuhat ni mo? Doon na, Kap. Ang iyang kauban sa grupo. Si Theo. Kinsa masab na stiyo? Bago na siyang namuyo diya sa bahay sa ibabaw, Kap. Sa may lumbuyan ba? Uy, may nagpuyo na di ay anang karaang bahay sa Lumbuyan. O kap, o. Oo, Kap. Theo o Greca ang nga sa nagpuyo diha. O kana sa Theo o nakaluwas na kung kikang kang Jack. Kabangi taon mi kap. Ay, sige. Kuhan, balik lang una mo sa barangay hall. Ipablata ng imong reklamo dito. Unya, balik ako din. Sige kap, sige. Ay, sige na, lakaw na mo. Sige, Kap. Adto na mi. Unsa naman sa ning kabuang nga gisudlan sa anak ni Madam Sarmiento. Hello, Madam. Nanawag ko kay doon na siya mireklamo sa imong anak. Di pasangin lang siya ng manglubos unta. Ako ang alpay ng dapita. Ako! Sa aming nanawag. Dire, si mama maning nanawag. Ganun nawag man eh. Hello? Ma? Ha? Kita ba'y nagtawag mo nga? May lagus sa untak mo ba eh? Unsa? Ang kapitan?
Wa may na yun, ma. Unsa? Mangay kong pasaylo ni Isabela? Ayaw na yung padoon aton Jack, ha? O, ma. Daan pa ko. Gadi yung magbuga o maayo ang imong lakaw. Pero ma, nagduda gid ko nga si Jack ang nakaingon nga nawa si Jenny. Unsa? Kung nakahimo siya sa paglugos unta nako ma. Way rason nga dili niya mabuhat kag Jenny. Unsa magay sunod nga may tabo. Higalaan, dapiton ko kamo sa laing sumpay nining atong sugilanon nga guruhan. Matagtakdol sa buwan. Tagsulat, Maria Gina Bidad. Ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music kining alaga ninyo sa kanginan, Trifon Barilio Morales. Recording editor, Ariel Mangka. Soundman, Aldwin Napurga. Dalit ka news sa RNN Drama. Og mao tong part 4 mga ka-listeners. So, ang uban na kay balo na no. Wa na mo ma-excited kay na kay balo naman mo. Pero ang mga bag-o pang listeners kinaanindutan ay kay nakasugod yun sa sinugdanan. Kay bati mabukayo mga ka-listeners og ilaktaw na to, no? Yang uban bag-o pang nakasugod paminaw. O may intro, ha, o may sinugdanan, no? So, mo na nga kinahanglan jud suguron. Gawas atong Nanay Rosa nga akong gi-upload kay na taas na naman to sa Kabisaya Sugilanon. So nakasugod na mong paminaw sa sinugdanan. So sa mo to ang gi-upload na katapusan na lang kay para gi-upload na ko to tungod sa kay nag-request akong mama mga ka-listeners na ganahan sa maminaw ba sa Nanay Rosa. O man sa paminaw atong time gi-upload na ko nga diretso na, no? So ayun ako pangitain no sa part 1 na to, no? Kay nahuman na to ni Bisayang Sugilanon. Okay? Muna nga karon kini sang tulo ka drama kung gianam ana mga listeners kini basura ka lang. Udas Redentor o kini matagtakdol. Pero sa mga nagpaabot sa basura ka lang wala pa gid maabot og kana murag hapit na maabot og kanang bali sinsimana. So tingali kana na po ako ang trabahoon. Pero malangan-langan yapon mga ka-listeners kay downloadon pa man ako, no? Apil na ang saag nga paraiso o ang Judas Redentor. So di na ko ka-sure mga ka-listeners kung paigo pa ba ang load nga nabili, no? Ang data. So tingali ay dala mo ka tingala, no? Kung madugay-dugay, no? Kay tingali hotdan day ko load kay mo na banilas na kung register sa token text, no? Muna nga pabalo ko daan ha kay bisig matingala mo ayay namiya lalagay pod paasa juga admina ka wala may ganahan, no? Mga ka-listeners, no? Sinabtanay lang, no? Kay basta kay puhon-puhon na masumpayan ra gyapon mga ka-listeners. Mas maayong pud mga ka-listeners nga ay nadaan, no? Na air na gid sa radio ba kay para tuloy-tuloy na pag-edit, no? Kay nga ni magpaabot pa man taog kanus ama air ang sumpay, no. Dili gid makasana mga listeners. So sabot sa sinabtanay lang. So mao lang to atong update ron. Thank you so much for watching and God bless.